Simulan na ang kulitan! Nakakaloka! Ito na! Ang tawanan! Ang tropang Uber Kwela! Umari ba? More sa umaga! I want more sa umaga! My only radio! Up you up! More sa umaga! I want more sa umaga! My only radio! Up! More sa umaga! More sa umaga! The views and opinions expressed by the DJs do not necessarily state or reflect those of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guests and the callers do not reflect those of the DJs, the radio program, the management, and the network. And so much more! More sa umaga! More! More! Alas 7:29. Grabe na hapon na may gala. Martes po ngayon, Pebrero 18. Eto na mga mamulabog sa inyong kabuntagon. Ang Tres Hilas de Garboso, hilas na Garboso pa! When you call me señorita, I wish I could pretend I didn't need ya, but every touch is oh la la la, it's true la la la, oh I should be running. Kauban ang Hilas King! Ang baboy nga na'y Dimple! Brother Bernie! Bidong! Chicken noodle soup, with a soda on the side. Good morning. Kasama niyo rin ang inyong pinaka-feeling mega mga mix. Moira De La Torre ng MOR. Maria Filingara. Let's kill this love. Yeah. Ram pa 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 pa. Let's kill this love. Oh no. At syempre naman, kasama niyo pa rin ang inyong kuya sa kahanginan, ang pinakahinlo o agi mo diskarte, Rico Suabe. Like an earthquake. Suabe. At dahil Martes po ngayon, makasama natin ang English Genius ng Bayan, Lito Inglisero! Yeah, boom, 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 boom. Hey. Yeah, boom, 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 boom. Yeah, boom, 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 boom. Boom, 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 boom. Y la cosa suena. Bala, good morning. Both of us and both of you. Kinilang yapon ang nagdalag tingog sa kadalanan nga dilitan ng driver, sweet lover. Oy! My name is Lito Inglisero. Good morning, everyone. Both of us and both of you, Good morning, Reaction ng Lito. mga tipas, mga action ng pagkakahadlok. Hanapit. Hanapit, nanlok. Alas 7:32 sa ito. Salamat tayo kung bingka ni Joabs. Inita pa ito eh. Wow. Init pa ang bingka may gala. Senior high. Morag 19 anyos. Dami kayo. Dahil ko si Ma'am Joy Tolba sa Kois ba? Siya nga mahigo pa daw kag bulaloon niya. Unto. Ha? Mahigo pa daw kag Ikaw bulaloon. na ganang dagang nga istorya. Paghatag-hatag na, way, dagang istorya. So, yung pangutana nga mukhaon ba? So, masakiton, kaya pangutanon pa. Okay naman na siya karon mo. Muha na na limit unsay kanon. Good morning, kalantanan sa natong mga pamilya karon nga nagatod sila mga bata. Na Nagatod pa trafikan. pagyapon, di traffic na yan ng orasa.
Basta nga ni, no? Ang uba meron na pa. sa kuan. Pero ang kasagara, mga bata na nasa eskwelahan dapat. Kaya kung ayaw pa ni mo gihatod, late na malamang, no? Sagara ang klase, mga alas 7 man na may gala. 7, Sa tanan mga 7:30. ginikanan na karon sa mga sakyanan, sa mga taxi, na karon sila mga balay, na karon sa mga kapiterya, mga karinderya, kung asa mo nakaposisyon karon namino sa MOR from Good Vibes. Thank you po. Thank you so much. Okay na daw, maliit ang estudyante. Mailan ako basta kusog na pud kay og programa mga igala. Kay grabe na pud ang promos kalaban. Okay. Muna yung mga timailan. Pag kusog na po galing kay ita mga igala, burag na-realize nga ang programa, ang among timailan ang mga laing stasyon, grabe nag-promo na dayon. Manghatag na dayon mga igala. Dito na sa Dainta. Yabo. Yabo na sa Dainta mga igala. Walay naminaw sa to ako. So malaman na po yung mga nalabyan karon ng mga barangay nga mga napisika na po. Siyempre, ako po bro, grasya man gud na. Nugon ba? Nugon, sayang po na, panghatag ko na, dawatan ninyo. Yan. Panahon karon. Ayaw palibari. Kaning atong kabibog kanin doon sa programa, di man ni makayos balatian siguro. Ako na. Kawalas ka gutom. Di man ni makawalas kagutom. So kung naihatag diyan nga makahatag o kagutom, dawatan lang ninyo may gala. Nugon, badya. Sayang. Ana basta mura gina mo timilan dire. Pag galing kusog na po kayong MOR mga gala, kay kuan na saan, pas-pas na pa rin ang promo sa lang istasyon. Dito na sa ta. Muna kami, mag-pray lang gid mi. Amo lang gid inyo silito, ang halit ay lang gid pamailit. Para ang sorbe mo gawas gid ng tinuhod. Dugay na biya taga-bago. Anyway, 7:35 sa atong oras mga Emilia. Medyo na lang ko i-tweet nga nabasa na medyo nakingog ha. 70,000 Bicol pupils can't read matod sa DepEd. Grabe, no? 70,000. Dami. 70 mil ka mga elementary students sa Bicol lang sa nitong istorya na dili ka basa og English o Filipino according sa DepEd results sa 2019 study. Ginoo ko. Nga burag makagool kay may gala kung imong bata usa sa mga ni di sila ka bumubasa. Bulabog. Bulabugan eh. 70,000 ah. Oh my God. 70,000? Pero Di ka ba lumabasa? Laylay doon nag-category. Saan may pasabot? Nada ko na'y kabalo mo basa pero di kasabot. Kabalo mo basa. Mag-comprehend. Di lang kasabot sa How basa. are you? Sabutan na. Nakakapagpag... Gabag. Mau lang. Katagalog, okay ako, brother. Pero problema manggod, pati manggod English. Minto si wag sila kabalo, di kabalo mo basa. Lagi na. Wow. Burag alarming may gala. No? Sa Bicol pa lang na, ha? Sa Bicol lang nasa itong istoryahan. Ambot lang diri sa Region 10. Ato nang ipa-eskwela sa Muog University. Ito na, bright na ito. Kayo kayo nakabalo si Lito Basa. You have to teach them how to read. Yes, kinder pa. Almost kinder. Well, we're writing in English. Wow. Impisiro tanan. Zero ta. No more Bisayan. Sa problema, kung diri po ka mamino sa MOR, tuluan po ka ni Maria sa akong pag-pronounce sa proper pronunciation sa vowels. Of course. Sige na, may sample. Oh my God. Sa letter A, letter E, E. yeah. Letter I, E. Ayan. Letter O, Ooh. yun. And letter U, It should be quick lang. Quick and hard. uy, quick and hard. That hard sound there. How about Lito Inglesero style? How to pronounce letter A? Eh. Nabuang. It's yeah. Letter E? Parehara ang A o E. Eh. Yeah, ang letter E. Eh. Letter I? Sa mukha ni mo. Baltong na lagi. Tinood yun yung survey. Hindi ka na malalim sa susunod. Oh, the eye. Tinood yun yung survey. Hindi malali sa titinan. Di kabalo mo. Ata na ng vowels. Pero kabalo mo, anong mga gadget karon mo na lang yung gamito. Nabay mga app, no? Mga tutorial. May mga tutorial na, actually. Ang akong anak lagi, promise,
kanang akong anak nga mag-birthday na. Nanakoy teenager. Wow. Rusty. Well, Rishi. Si Rusty. Mag-13 years. Nanakoy 13 years old, Oh brother. my God, ako ano ni Rishi. So, anak, 13 na. Kasi ka na si Rusty, ang gibuhat rin mo sa bata pa na siya, namalit ko ang mga pirated na DVD. Katong Mickey Mouse Clubhouse. Diba? Yan. Ang nakalami sa Mickey Mouse Clubhouse kay, English. di ba mo English, tapos mo istorya sa bata, di ba? Tama. Hi, kids! Ano naman, di ba? Sumunang karas, di ba? Unsa pag istorya sa bata? Kids! Ito na sa kurita. So, dito nagsugod, nasigtan na si Rusty, ana. Then, YouTube, na din mga app dayon nga unsang A, B, C, D, ana. Maawat niya. Oh, tanawa ka ron, di. Kamay. Di what's yan, daddy, bright. Lord? Pero di ka mo to, Maria. Dako kayang ha? Basta sa talent. Sa talent na lang. Nakapangutan lagi siya ang kagalingon ha? Ito. Binuang man eh. Binuang, hindi pwede. Dapat ka kung pagsalig o pagtuo. Di ba may yung gibuhat, di ba? Tama. Si Putput ba sa'yo? Brainy Babies to iya. Brainy Babies. Asa na? Up kapon? Dili, videos. Series of videos. Pero mas kuyaw lang kaya ang accent madala niya. American accent. American. You know what's an accent? Accent, karma ng accent. Oh, kato, naibas ba nila ho? Accident? Accident man to. Namay ka, Accent. namay, Accent means the kanang the tone, the The chin. twang. the twang of the tongue. Unsa daw? Sabi ng accent nga sa kanan. Na. Sa mga bata ninyo, ikuan ninyo na sa mga gamitan lang ninyo ang technology karon sama. Di, ang problema man sa kabukiran ka, dili ka afford sa gadget. Mausap. Dire sa syudad, medyo maka-afford ka, dili naman makita. Magpatudlo sa mama, labaw pong gahing dila sa mama. Mama, magpatudlo, di kay kabalusulat og ngalan. Matsa na yung problema, no? Kuan mo ginabay ka ng nagtuko nga kuan ginasya nga ng teamwork ginaba. Ang balay o ang eskwelahan. Di lisod yung kayo nang sa eskwelahan mo ning gitulo tapag abot sa balay lahi po nang gitulo. Regardless ha, sa pagbasa ba sa mga kinaiya. For example, pag abot sa eskwelahan, gwapo ang eskwelahan, kiba to Christian school, nagtudlo og mga about Jesus. O sige, fine. Dapat di ta mamalika sa ana. Di, gwapo na kayo. Pag uli man sa balay, gusto kayo mamalika sa mga angkol, na sa palibot, mga relatives, mga na. Putling tiil. O di, ang problema di maglibog ang bata. So sa lugar. Di ba? Parang... Mga influence. So muna diha mga igala. So pero gapon nga na, paluapan yun mong bata, magbasa diha. Talabi na kung public school, no, in fairness na, pila ba ang ratio sa teacher to student? Grabe. 1:, pila brother, sa mga public school sa inyo lito? 1:30, 1:40. Ano? Ang mo nang may tabo sa kadaghan, Brad, so di kayo Accommodate. di ba ma-accommodate, di ba? Tapos, ang problema dia, ang mainumduman, ang pinaka-bright ra. Ang mga puro pinara, pinaka-bright, pinaka-bugoy, pinaka-buutan, pinaka-bugok. Pero kung gusto nyo ka nga mo stand out, nga di ka malimtan sa school, mangigit ka sa class. Andun ka ron, kabalo ka kung kinsa. Oh my God! Kung gusto nga limay, mga pangigit sa Tututan din ng classmate. Oh my God. You guys, Hanton, mag-college na lang mo, di ka malimtan ni teacher. nang dahil. Kanang bataa ba, nakahawid, gikuha na sa iyo. Yuck. Ang problema, pati mga mo lagi lang, problema, pati mga ginikanan, di po ka bulmubasa. Nanamo na niron. Maupad lagi. Ay, nako. 70,000 sa big number kayo. Saan na lang ano. Dako kayo na nga big number. As in. Naiwari ko na kunauna na, Brad. Sao na lang ang mga batang pag-asa ng bayan. Balo ka, Dapat nakabasa-basa ko. mo ganyan dapat ang basic, di ba? Kabasa-basa ko ganina sa mga comment na ba? Ah. Ang ila dong i-blame na isang mother tongue daw nga kan. Gina-push karon sa K-12. Sa may mother tongue. Like for example, Binisaya, kaya na ba? Oo, una kay- tama, nasa, no? Wala biya na Binisaya. Kuan gid Tagalog English lang gid. Karon gid na Bisaya. Ang ikis dugangan og isa ka ikis. Oo, tama na. Naalala ko, istoryan ko ni engineer ako ni John Michael Batilo. Nga mo na problema, pag-abot sa kanadang mat nga mother tongue. Disod lagi. Disod kayo. Labi na karon na,
lima, ang mga call center karon. Mga call center karon grabe mag-inilugay og agent. Dagay man mga apply, for example, mag-plug ta diri sa MOR o adto mo sa ani, for example, ang support Zebra o na apply. Dagay mga apply, effective ang plugging, dagay nang apply. Ang problema, Brad, ang mo qualify. Ay. Nako. In fairness, ba gwapo po ba ang sweldo sa call center? Oo, they're- Di ba? Mabitan ng mga agents karon nga murag mga college students nga na kwarta ba? Mga bagets. Oh, di ba? Ang ako gyud pala sa mga call center agents karon, they're like college students that na mga kwarta na. Di ba? Mga batanon, mga Yossi, Ino, mga mga chike ko dili. Young, wild and free. Oh, yan na ba, no? So, ang problema, dagay mga apply, dagay magkuhan. Ang problema, ang pag in English. Kana. O di, apila nato na sa senior na, itarungo na nato kung anong sige American accent. Sa akong pagsulti, di ba, na may mga accent ana, basta call center ka, di lang ba, basta English. Connect Itulo na para ang unemployment, mugamay. Too far different, gigayo. Mag-call center na lang mo, daghang gayo ba Dili pa lang sa Cagayan, pasalamat ta, kaya na nadugang diri. Dati, isa ra magito ka buhok, karon daga na. Daga na kayo. Ta even mga karon mga online na mga jobs na anapod. Tama, Mas tama. dako pag kita. Pati na po Wa mga pag support. sila tax. Sarap! Muna nakalami sa mga online Ay, sorry na nasulti na ako. Kana, di ba? So dapat English ato na lang ginatutukan ng kuan. Sukat-sukat sa itong pagtrabaho diri ba? Dagko man tagrado sa algebra. Nag-algebra ba ito diri si MOR? Wala. Kaya naman po na ito kailangan i-find pa ang X. Kaya kung wala ng X, wala na dapat. Okay. Kita bitaw ko sa akong seaman bitaw nga agagaw nga gwapo buyag na sa nang kita. Kapalit nag-auto nga kanang sports car. Yun siya nga, gabi ng mat sa una ba, ilabdan gina, pero karoon among trabaho seaman, wagi, magamit nga mat dali. Wagi, nagamit ng mga algebra, ng mga cosines, tangent. Sa ito pag-sayang-sayang lang na. Amot lang, brother. Sorry. Kaya sukat, pag abot na ko aning posisyon ako sa MR karon ni sukat, wa ko nagamit itong tangent, cosine, mga sokatowa. Remember ba ka ng sokatowa? Remember po ano? Mga Hindi na ko na magamit sukat diri. trigonometry. Sa bagay, siguro kung nag-engineer yun ka, nagamit yun na, pero di ba halos tanan yun, college student mo, agi mo gina na. Naagyo. Tadi agi na mo sangit. Ana. Sumura to. Lakaw na tayo. Ito na tayo. Dito. Nga mo. Ito pa yung letter for today. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Gusto ko na lamang ang imong bumangagiahak upay akining dughan ko aron dili ako masugama unsa may hinungdan imo akong gidaligdan sa walay igong nga rason imo akong gibiyaan. Dear M.O. Ay, valid dear. Mayong adlaw niyo ba naman manabiling nga Rico Suave ang Lito Inglesero? Good day to you, Brother Bernie, Maria Pelingina, Rico Suabe, Anlito Inglesero. Itago na lang ko ninyo sa pangalang si Joyce. Just call me, my name is Joyce. Sabon mo. Joyce? Joyce. Joyce sa malaman. Joycey.
Joyce lang, Joyce. Itago na ko sa pangalan si Joyce. Just call me, my name is Joyce. MOR. Naay nanguyab sa ako nga itago na to sa pangalan si Carlo. There's a courting me, the name is Carlo. MOR. First time ko na in love. MOR is the first time to make in love. Me? Fell in love. Fell in love. MOR, first time ko na in love. First time in love. Fell in love. Fell in love. MOR, first time na ako na in love. First time and fell in love. Bigyan mo yung gala. Kamu na nag-adjust. Kamu na adjust, ha? Fell in love. Yeah! Fell og love. Kata. MOR sa tanan mga lalaki sa iya ragyug ko naigugma. MOR to all the boys of the world. The name Carlo will make love. Fell in love. Okay, MOR. Usara ka bulan siya pagpanguyab, gisugot na din ako si Carlo. MOR, 1 month Carlo courting me, I will say yes, Carlo. Saan pag yun? Yes, Carlo. Bromang nabugaan na yun. Og tuod man MOR, nakuratan ako mga barkada nga nanakoy uyam. But MOR, I will shake all the friends. Why do you have a boyfriend? Kay ever since magod MOR, nagyo ko'y barkada. Sila gid akong perminti kauban. MOR until the what do you mean? Ever since MOR, no more boyfriend, always be friends, will go another place. Mali adjust. Oh, dili nagsugo na akong gugmang giahan. This is the starting of love life. Wala mi nag-expect. Sound tayo. Loy. Oh my God. Lagi. Kusi pa daw, bra? Basag lagi ako tingon. Ano lagi ako tingon? Nalagyan na. Di mo kini favorite nga role, Oo, oy. yun. Ay, speaking of which, like lang ko hakang kuan, Ma'am Dali sa Weld. Ganaan na siya ni nga character. Ay, madon. Ay, matong. Uy, olos in. Oo. Ala, bes. Di na mapugnga ng mga gibati. Ala, bes. Ala, mablogag na tabi. Hoy? Ala, Uy, wala na lugar tayo kuan lugar. Wala na tayo mga outing. Wala tayo squad goals. Oo, wala na tayo sa lugar. Ay, wala akong game-change. Kamu bitaw mo ragyapon. It's just that, Madalo, eh. Sure ka. I'm sure namagin mo yung mga own dates. Si, apilin mo. Ay, yung Pag man, kalay. dili, pag man na mag-date niya. Sa lugar may maminaw lamis sa mga ungol, kalay. Hoy, wala mong guyin, Ana. Saman ka? Ano ka, try? Sure na, wala na sa tayo makaon tayo. Ala, wala tayo mo libre sa ato, day. Ito mga no, Ala, gikaayo mo eh. pagkaon, ha? Siyempre. Kabalo mo, Mabita na close ta. girls. Wala mong game-change. As in, wala cute. Sure ka. Mura-mura gyapon itong mga lakaw. Lang, naalang si Carlo. Ano? Basin mo siya na mo i-share si Carlos sa amo. Okay Share na lang, bi. Angol kayo ka, Why? eh.
Kamuha. Sige na. Wala mag-goal na miday. Hello? I'm sure mabawasan na gid ang time at ang mga bells, bells. Arte ha. Wala lagi. Oh, hey, sure. Miss na nato ang atong overnight sleeping. Oh, hey, Labi na itong mga glamping. Oh my God. Kung bito, kaayo mo maghuna-una. You're No, overthinking. Alam mo, isa pa sa akong ginawa na bitaw, Beth. What? Wala, makasabay ka na si Kwan sa atong mga... Lucky. Sa atong grupo. Wala mo na. Uy, ka na si Carlos. Sukat-sukat, pabi na nakasabay na ito. Makasakay, baka na sa ato, eh. Ayaw ka bala ka. Mura na basta, kung ganan ko si Iyaha, for sure maganan po mo. Uy, girly na bagay itong mga lakaw. Like, bukabitog jeep. Girly, yung kaayo. Girly kaayo. Yeah. Ayaw ka bala kay, syempre, mag-adjust gina si Carlo. Wala, eh. Pero, for sure, masabay na gapon ninyo. Ano? Mamisi ka na mo, girl. I'm sure. Uy, mamubat pa magod gapon ta ka mga OA ba ninyo? Mo nga na raman ka kay sa as of kuan na, pero I'm sure daghan ko kay ilay nga na kay pag mga dugayan wala na dayon, wala na Ito time. friends na, di ba? Nga naman to sila, they may rest in peace. Paano na to sila? Don't Best, sa bagay, best. Kung Don't sige- worry, mga bash. Okay? Kung sa bagay, kung mo gini mong happiness naman po na mo na. Sus! Bili nila mig budget. Oh, to ara. Bili nila mig budget, dahil. Dugan gyapon tag no apps. Oy, kang bitaw. No, akan fest, gyapon. Gyapon no akan There fest. is. Sure ends? Sure. Hala, oy, sige na lang, oy. Sa tamang yan. Wait, ang gwapang waiter. Ha? Oy! Laki na kinabayan. Brother! Hey, Red! Brother! Musta naman mo? Kabi, ikaw ba ginangumusta na mo? Kaya lang, asa naman ito mong saan sa mong kuwan? Aso to pala ilan mo sa... Black Label. Ay, kabala ka kay shut up kay Oh, mo ba? sa kadaghanan ako pagit. Mo ginawaganahan lagi sa imo lagi. Hindi, gano'n yun namang believe sa mo, brother. Pero murag na ilaman ng imong katawag. Pero lain mo kinatawa, brother. Murag na iniambak ka ni babae sa tulay. Brad, nagtira na sa ga. Ha? Katol? So, tinod dito, Brad, nga nakay bagong chicks ka ron, Brad. Ay, Mo ba? Grabe, Kabalo na sa tong grupo. ako nang giistoryahan to. Kita ra ba nga grupo nga mamuhi ay mga pato. Kabalo ba siya na? Willing ba siya na? Kailangan na ba ito magtapok ta? Kaya puros pato ra ba itong mga topic? Makarelate ka na? Karelate to, pero may na to. Oo ba? Ikaw dyan, ako napalit nga pato di karon, Brad. Gwapo kay suwang, Brad. Gwapog lawas, gwapog Ang lawas. gwapo niya, Brad. Ay, dila. Uy, ano? Ayun sana. Hybrid ako pagkakuha. Pero sa black market na ako ipalit. Kaya bawal na sa dinar. Bihira na ng nga ng pato nga na idila. Mo ba? Talagsara na, mudiwal ba yun? Mudiwal. Tapos magkimbot-kimbot dayon. Kalami ang pato Gwapo na. kaya nga pato. Ay, kabala ka Pila edad taga. itong pato niyo, Brad? Ha? Pila edad? Mo pa'y pag-graduate og senior high. Brad, may nagnganga nga babae sana na istoryahan nga pato. Oh, may kasatuwa nga ko. Ay, kato yung pato niyo, Brad. Kumusta tong color violet mo na palit? Sinaw na kayog. Mo ba? Sinaw na kayo. Ay, kayo. Apol, lami kipungango lagi sa among Mo ginin nakagwapo sa ato diri kay tigbuhay ta. Mo, Brad, kato yung mga, Brad. Wala. Ang ako, Brad, gwapog tiil to, Brad. Ha? Talagsaog tiil. Talag sa ogtin? Color tiil. Wow, mo ba? Bago nagpa-parlor. Wow, social nga mga pato. Kulba na yung pato. Kapuyan itong grupo, itong bisyo, brother. Yung mga mahalong ganito mga klase sa mga pato. Mga hybrid nito mga pato. Kulbak, ito pato na ko, Brad. Pagsulong pa lang, mulamba na. Ha? Mulamba na.
Mo ba? Gikan pag-ablis, bultan lamba ng pato. Kalami ba kayo nga patong? Ay, pato nga padulong. Aman. Kagwapa ba ni? Bodyguard. Bodyguard ni pato. Ate! Grabe kaiguan. Pabo man na. Yung na pato, pabo man na. Aman na. Kala ko, uy! Mura magabudots. Uy! Kasi may pag... Bro, na sa laag nga pato. Uy! Uy. Uy! Carlo, kailan mo na, Carlo? Carlo! Uy, ako naman na akong bagong Baya bread. Lami ba nga uy! Ilami ba kayo patuti na na? Tao kong giingon sa inyo, biya nga gisikog ka tao kay isang gatos, may kabuk ng uyab ako rin gisugat. Ha! Ay! Uy, hey, ma'am! Hi! Lang, akong mga friend lang. Ako na si Tantan, ang presidente sa Ay, hi, Tan. Pato Breeders Club. Oh, Tan. Ako rin Pato Lovers Club, Pato Breeders Club, o sarami na. Ako rin si Tintin. Oh, Tan, Tintin. Oh, Tin. Oh. Tantan, Tintin. Tantan, Tintin. Gamay pa man, Tintin. Hindi kayo maminaw. Gabay pagsala. Mahal mo na itong akong mga friend lang, mga Pato Lovers Group. Brad. Ka-chicks pa kaya na, bro. Chicks ba na, bro? Tingin sila lang guwapa daw kay ka para sa Wow, grabe. Hindi sila katuo daw lang ang ingon ani nga naong makauyab sa imo. Maugin. As in? Brad, Kani mga tawa na. ni-ipik pa ang imong gayuma, Brad. Kani mga tawa na lang nakaminas mo ni sa kong dag. Oh, grabe mo. Ala, grabe. Wala. Sila gwapo lang pero way uyab ni. Wala mo yung mga uyab? Wala, asawa ra yun. Kada tinuod gina. Tinuod gina, sorry. Grabe Rico, accept din sa mga igala. Siya bandayan. Kani very good gini sila lang. So si Kaya mga Carlo tunig pa ibig, lugar mo wag na yun sila. nakauyab sa inyo, ha? Okay. Siya maginay, barang siya maginay matinik. Timing kay lang kay napugos nang gid kog panguyab ato basig kadua ko basig pakyason ko ba. Wow, party. Ay, gana. Brad. Grabe. Kagis ka ko Brad. Grabe magiging ka, Brad. Pagsaba kung asa ka mangilog ka da. Dobi, Amon Carlo. tumban. Kanang I'm ibil. the babe. Panglaag sa takaron ibilin na sila kay. Grabe yung pato na, Brad. Paglupad sa pato, Brad. Gisumbag sa pikas pato, gikuto-kuto. Ang birig, Brad. Amo ni birig. Nakuyaban Brad. Gawas ang panihapon sa pato lagi. Nakuyaban Brad. Nakuyaban, hindi kita ko namin na pato. Kita na ako na ba? Santo. Kadyo mo Brad. Kuyaw kayo to. Pag abot gina na, pag ambak dira, kita man yung ang kuhan nga na nirespondi. Ibiyaan ng taxi eh. Pato para mag-istorya, Brad. Wa may taxi ba sa mo Brad. Brad, kadyo ako nga Pato Brad, grabe to Brad. Kana may tinuod ni Brad. Pag abli pa lang tanaw niya nga naigadagan, giluhod Brad, giluhod. Giluhod gutuan Brad. Grabe nga ba? Gituan niya, gisipan niya Brad. Hagba ang dagan eh. Kulba ito akong Pato. May sidekick to Brad. Kuyaw. Uwa naman ito ice na. Diyan, kuha sa ice, Brad. Kuha sa ice. Ano, dugang paligin nun din. Magpasa ko pulutan ba na? Pagpalit og duha, tulo ka botilya dito Brad. Ay, may kurat. Rekwarto Brad, rekwarto. Kulbaan na black label ba? Bibs, ano sa magalang? Ah? Tulog ka, magalang sa magaoy. Tulog kang nagikugan. Bibo lang kay Minya, ikaw sige kag panglanghab. Alang, babe. Saman sa da. Uy, hanawaan mga pato, good. Sige, tapos sabay-sabay, ragod ka ani, magbuhat, pag kagimong pato. Sama kay ka. Ingon tayo ka, pag uli po na ako kay, grabe akong pato, balay eh. Pag ablay pa ng sultan mo, hapa naman dito. Ja,
Lagod. Naman, sabay-sabayan naman na yung pato. Lagi ko karlik yung mga rabbit. Be ako. Rabbit eh. Naman tayo gansa na rin. Nawala itong gansa. Ginaka. At yun natatang. Yung ko karlik dire. Saan yan? Lagod. Napag inagdugan. Pag igduha ka butila. Ha? Dugang bagod. Muna, sa mukha. Uy, Tagdugay labo mo lagi gud may nagsabay na lang ako sa akong mga barkada. Dugay mo gud may mahuman. May istorya, may pato gud. Grabe kanina na musigis ko taong pato ba? Ikaw sipang lang gud. Mukatawa Wala lang na gud. magigit kay pato yun. Mo style lang gud kagkatawa gud. Sabay-sabay na parang ingnan ba. Asa lugar tayo mong ginaingon nga pato. Ang kay pato sa... Nabi, pato biya to gidala na ko sa balay. Pati mo ko kabalugid nga na kay pato ba? Itong 19 anyos ba bagong Si 19 anyos. pato ba gaya kailatan 19 anyos. Uy! Girl! Naisunog sa gawa. Murag alarm girl. Uy, I miss you! I miss you! Bayota! O tanawa si Rico o ganang kay sa aning along. Wow, siya gini. Dagan kay siya maka-adlib. relate ka. Nahiyang energy. Ay, be! Ay! Wala na siya bit-bit. Oo. Nalagay kay ko ang bodyguard. Ay. Si Carlo. Siya. Finally! Hi, Carlo! Hi, Carlo. Ikaw ba, shawa ka na sa ba? Naman ay ambulansya na rin. Tama na. May bumbiro sa likod. Gihari na ka sa BFP. May ambulance. Uy, wala ka nagsaba. Uy, Carlo. Uy, Carlo, sorry kay ka. Ayun. Sorry, Carlo, nakapanti, Rami. Umay kabalungan na, ade ka, Sige na uy. mo, pag-iilis mo. Okay na ba sa imo ni? Pag-iilis mo, kailangan kita lang. Hala, mag-ibak na si Mal. Carlo si... Lain. Monette. Monit papel, monit lata, monit bato, monit basura. Monet. Ako na si Judy. Judy? Judith sa tubig, Judith sa kurinti, Judith sa mga Judith sa- equity. Hello. Si Carlo. Siya ko ngayon. Nagdala siya yung pizza for... Pizza, no? Sapa pa sa bombero. Ano mo gudilita nagpuyo doon sa... Fire station mo lang abay. Kasi Ay, hoy, dali Carlo. We are so happy nga na-meet ka na mo. Halika. Take your down. Ay, yung bangko, asam tamling ko. Yaka lang daya ka. Sige na laga. Oh my God! Gobo na! Chocobar! Oy! Oy, guys. Wala pa rin mong istorya kinsa to nga laki. Gobo! It's no achis no okay! Kinsa tayo mo ang na-check. Uy. Pero katong kito ni Aging Biyerne, Yamager. Ay, yung mga gusto kong burst. Yamager sa katong. Ay, ikaw ba? Pangana pag hubula mo, girl, hala, ukas pa ang sa Shokomber kaysa Iyak! Ginuho ko yung muggers ang sa yes! Ukas pa sa Shokomber. Iyon ko nga, iuli na lang na dito si mo mama. Ako nagbayad, oy. Well, ikaw mabaliban na. Jelly ox. Zero ka? Juicy magulwas. Wala yung na-check? Ano ba yun? Juicy magulwas. Edge na mag-juicy, girl. Yeah. Edge mang ka pepa, girl. Edge ka pepa. Ox pepa. Ikaw. Edge ka pepa. Ikaw ha, malinood na pud ka. Kaya talaga ito bayot na lugar. Nagngangalaring ka.
Kamo ka, na ako'y kaila. Medyo tengaf ang kiwi, pero na may snow beer. Sa atis pawala sa luon, ugom lang ka snow beer. Ay. O ako ko yatag sa imo. Ay, napagchusi-chusi, girl. Ganun ba yun? Sige. Ha? Taga-taga to. Pero medyo tengaf ang kiwi. Tengaf? Tengaf. I-off lang ang kuan lights. Grabe. Madara dayan. Madara dahil kay tengap man. Ox na, oy. Pero kato iyang igsuon, iyang kuan, orbs niya. O, shufo. Sufo? Yes. Atli. Shufo, pero sa convert. Shufo man. Pero mo lagi o catch mo ang dash nga ginapangayo. Mao lang. Basta mas maayo. Tibok ni mong kuan kinsina nga sweldo. So wala gyapon nimo na check. Ilayo pa man ng sweldo o mahata. Pero promise yung magkita mi utro sa sweldo. Gusto gino niya bungkagon. Ala ka, girl. Pero delikado mo rin nga everyday ko ba? Why man? Kaya muling ko dito ko sa ball mo diritso na. Wala. Wala effort, girl. Na effort. Baka na, itaktak na ano. Pakulong na din. Kulong na din litsugan. Ang kalain ba? Ba't ka na ni Mako? Ay, Diyos ko. Uy, imong boyfriend mo bro nagidukan. Hoy, babe. Ay. Carlo, gusto kang kuan? Coffee? Carlo? Kapibik, yung maring nabilar. Gusto ka shot. Mau Ay, ba? but galuha-luha ang katawa din. Saba kayo mo ba? Lingaw di kayo mo. Di ko man eh. Lingaw, kikilay mo ba? Basta ka mo magtabang pa lingaw kayo. Inga na kini. Bara giduka siya, girl. Magkuha lang kong kape, girl. Magkuha lang kong kape. Ha, magkuha sa kong kape. Sige, dyan lang. Munto inyong mga kagrupo to. Oh. Ginoo ko. Istorya, huwag mga pulos mga istorya. Kaya unod makuha to. Kamo, ikan inyong mga katigulangon, di na mo magsabi-sabay minatanon ni istorya eh. Siya ba? Yung mga idol lang tawa na gano'n, istorya. Kana mo, lingaw-lingaw lang man na. Pawala sa stress ba? Stress, so may makuha ninyo ato yung inyong istorya. Katawa-katawa, diba? Pursa mga, Unsa? Unya ako lugar. Masamot, inungdan na yung istorya. Yes. Pato. May pato, amo kay malingaw pagkakidinag ko nga pato. Oh, ang ako Ang alam. pato, inigtuwad sa pato. Kanina akong tagid kay pato. Wa ba Oh, ikaw? wala na ni pulos Wa man ko kakasabot unsa ng pato. Mo gani na ang point. Wala gani ko kasabot. O ikaw mong gutong pato pag abot sa balay, magpinato. Dawara, samot. Mga banyakis kay mo ah. Ma'am, inyo ka sa masabta na to. Ang ako nga Mga julaos, Oh, julaos. pariyo raman tao. Ang matakasabot sa mga... Jokes, imong mata. Wow, so ikaw, ako gani, wala namang ko nagreklamo. Ako pa nimo, undangan nino pagkuyo ka nimo Ulaw mga kayo, barkada. Nagkagukit ka sila katubangan ko pakiulaw ka raman. Wala ko kasabot, I did not relate you're talking about that. Sus! Mas bitter siguro, mas bitter siguro. Biyaan mo na yung mga barkada. Wow! Ay, nagkuyo ka na nila. So, ama kayo makuha ang mga istorya to eh. So ako pa lugar. Dapat, yung magplano ta kung sa maayo na itong ugma. Di ta magtsika-tsika ng way mga... Yung sa'yo mo ang maayo makuha ng pato lugar. Daghan tang mga butang makuha dito. Ikaw po, nung dangin na yung pagban-uban Naman tayo mga unod makuha dito. Ingon ani nga pato, kabalo mo negosyo nga pato. Gimuyaw-yaw na yung mga pato. Inigliko, wa na di ang pato. Gihubuan Ikaw po, ang dahil na pato. pag-uban-uban Wa na nato sinina ang niya. pato. Basta ikaw, last na to ni mga mag-uban ka. Sina pwede lagi ka lang imo mo yung Hindi dangi. ayaw po ko bawala sa ako. Di mo na pwede kay ka lang imo hawa man ay mga unod makuha eh. Ate. Pariyo, rata. Kadugayan makatuon kag binayo tanay mo mga yung tanaw liniho ka nimo sa balay mura nagi kag half human half orchid mo lihok. Sus. Dugay kay Dangin makahukad. ni mo pag-uban-uban na mga barkada. Sige pagtanaw sa amin maghukad og kanon magtanaw sa amin Ginoo ko.
finally! Niabot ra gyud siya. Sorry na late ko. Oh, sige na, let's go. Kay Ay, late na tulo na kayo kumika ta. pa. Let's go. Wait. Taysa, asa yung bag? Asa na? Nagsabot na betani, ha? Wala na, gapit lang ko. Manangit lang ko nga. Di ko kauban. Sorry, girls. Nalang important kini nga meeting ni si Uy, nag-joke ka. Ay, kumichikahi, day. Nagulat mo sa imo dali 30 minutes. Amo yun lang kag ni-happy ka. Okay. Sorry lagi. Is this a prank? Sorry. Dili, girl. Seryoso ko. Seryoso ko. Mag-apil lang sa agad ko sa ilang meeting. Mao na na. Inangitlog Mao daw na na pato. ang gingon. Mao na ni day. Mao na imong gingon na dayon. Kasi mo na ni. Others na ka. Mao Ay, na grabe dayon. karon lang gani. Grabe sad mo. Ingnan lang mi sa Tinoo, dili ganan nimong uyab no nga maguban-uban sa amo. No? Hoy, no. Uy, na-feel na mo, no? Not that. Ay na pang takpi, girl. Huh? Kundi siya ganahan, di Dili, ayo. importante na lang yung meeting, promise. Oo. Nagtipok na sila. Ang saba, kanain yung tinanawan, ha? Ano, usap na ka, girl. Mo na Ay. gingon, girl. Hala, grabe siya. Sina, girl. Di na mo mamugos, girl. Kung dilig ka, didili, girl. Ang amo lang ang Bawi ko next time. Diba? Namatay lang. Ay na, girl. Ay na. Sorry na, Sama sorry niya na. nato, eh. Ibilin na lang ng kwan, B, imong credit card, B. Buang, ato na ko, ha. Ingat mo. 1.5 lang, B. He? 1.5 lang. Dili ko kay inyo. Nagyapo na yung pangbayad sa laki. Dili pa, kuan ba, sa dugan sa plating. Sige na, B. Lagi, tagano ka na mong resibo. 1.5. Sige na, 1.5 lang. 500 na lang. No, na. Sige na. Uy, mulakaw na ko. Sige na, di na ako maghatag. Bye-bye. Naon sa naman sa ganiya lang. Ngayon, marang mo ako naman sa gas mo dito. Di ka katawa. Di ka istorya. Samo. Marang kang naamang. Ay, English, balik. English to tanan. We did not talking. We did not happy. What happened? Pwede. Nice. What happened? What happened? Dili mo istorya, di sa? Dili mistorya. I did not talking. We did not be happy. What happened? Always be close in your mouth. Saan din ako makastorya lagi? Samok ba? Ano manggod na yun, anay? Ka, diba? Nga di lang ko ka-relate. Ano yung mga pato-pato? Magsabay-sabay, manggod ka dito. Maminaw na ka, pwede naman ka masumpay siya. Oh. Wala, gyud. As in, wala Mahalag, ko masumpay. ako, sa amo po na po may pato. Problema aling patuha, kaya di ka balo mong hugas ng plato. Samok ba, uy? Kasabot gyud anay niyo ang grupo, eh. Samang ka mo raw nagwagwa na igana? Kali nga sa mga kaayo. Hindi mo kakasabtan At sa na mga tabi, kagaling. may pa nga. Sa mga kaayo. Kaya pa hinungdan na inyong mga... Nana, may sige taguban, pero sige, kaaway pa kuli. Alam po, be, kung sige ko ba na yung mga barkada. Tunan gani mo yung kaugalingon-galing nga malipay ka. Hindi ko ganahan. Samok, may relasyon na yun, nani. Kasabot. Ikaw gani, ako'y kauban ako mga barkada, wak magiging imik yaga. So, mamatay unod makuha ito yung mga barkada. Oh. Pariyo taga-kabati, ha? Kariyos ka kabate ka, enjoy na kaya na mo dagang kay kaunod makuha. Samo, babi, gakaon. Naipato nga negosyante, gibayad sa pato. Dangar, good baby, kakatawaan ng yun. Ulingaw na ko. Kogi.
Samok Uy, B. pagkubad, dry kay, gamay kay kiwing. Unsa may nanalugan? Gilom diya ha. Sa pagkakataon, katawan ko ko ato. Gilom B. Mamo May ka ba istorya lang sa- ginana ako mga friends. Mamo ka balon sa kiwing? Samok B. Sila ng kiwing. Oh, balakot si Kiwing. I don't know. It's itsura ang imong dagway. Sa mora to MR. Masama man ako ni MR. In fairness, love man ako si Carlo. Pero sa man nga, di man may magkapayo kay di ko karelate siyang grupo. Siya po di karelate sa akong grupo. Sa man dapat ba ang uyab makarelate sa akong mga barkada? Una mo na ni Ron. MR, sulti ko sa akong waanging buhati. And so much more sa umaga. Nagbabalik po ang mga hilason. Ang tres hilas di Garboso. Hilas na Garboso pa! Umabot tayo hanggang dulo at ikaw nang mahit. May pa akong anak kabalo master kaya na Ay, si Ella. grabe. Si Ella girl. Si Ella, grabe may kay magkuhan. Na TikTok addict. TikToker ka, girl. Talker. Grabe. Uy, in fairness naman, makalingaw mong good siya. Nakita For na me. ako ang kuhan. My girl version. Oh my God. Ella, baby. And also si Raver. The well-rounded child. So, kakakitan yun ninyo siya sa house ga TikTok. Kayo, bro sa kuhan. Hindi ka iya-iyag TikTok ang mga anak ni Brother Burns. Sa ngit-ngit ya TikTok. Ay, tama. Kaya nato yung TikTok ng video. Nakaka sa likod. Naghukas ka. Hanada? Yes. Nakalingkod kasi yung computer table. Ano kung saan man nga liog. Uy, ikaw man Na-upload niya sa Yaha? Yes! Oh my God. Hindi ko nakita yan, ha? Actually, duwang account ni Ella, Brother Burns. Duwa di ay? Yes, napatay yung Billy Boy. Na. Ba't anay? Ana sila ni Baby Ray Ray kagahapon. Naman ko na-upload ba niya to ilang sayaw. Anyway, ganaan lang kong TikTok. In fairness sa kay mugawas ang pagka-creativity sa inyong mga anak. True. Kasi sila may mo edit, ana. Sila mo kuan. Tapos kananay Ang timing. So kung yung anak medyo di ka-timing, na problema. Grabe, dili pwede nga di na lang mag-TikTok. Hindi, memorize nun, mo ng steps. Yeah, memorize mo ng steps, yung mga waton, labaga mo timing, ta ikaw pa mo edit. So, mugawas ang pagka-creativity sing anak. That's why nag-support ko ani may gana sa TikTok sa anak. So, imong pasabot creative gid sila. Siyempre, asam rin naliwat di ay. Oh, mamamling. Ikaw, good mamling. Anara, ipang-upload niya. So, ayan, TikTok. So, kung ni ako ang lagi ni pangalan ng isa. Bernie, bitok-bitok naman siya ni. Yan gina-upload. Diba? Dila Rafaela Very Julia. cute. Okay. Ang cute. Rafaela Julia, di mo. Nag-usap na siya sa Billy Boy. Billy Boy, baka dagan siya account, Brother Burns. Ara, Billy Boy galing niya din. Diba? Napay-react. Napasay pare-react. Ayun, no? Ang uban sa ako na ako, ano. Lingaw. Okay, anyway. Balikan na to ang storya ni... ano nga yun ni Joyce. Mahirap, no? Lisod biya na sa ito. Nagidaghan kay nga nga dili... Okay mo doa, pero dili kay siya okay sa imong mga group of friends, yung mga hilig. Circle of friends. Well, at the end of the day, gabi na. Na-realize na mo na ba? Ang imong tanaw sa mo gini pinaka-perfect yung tana nga matripan po sa imong boyfriend ng imong trip or sa imong barkada or sa imong kwan. Actually, mo kita but actually, kung kamo doon nagkasinabot mo, respetuin na lang sa kanya-kanyang mga trip. Lara po yung nga na, kung kamo doon okay mo, kung mag-uban mo namoy common nga magkaintindihan mo okay mo, then okay ra ko. Sometimes na lang nga dili niya trip ang imuhang trip. Like, for example, kung ako swerte ko kay ang trip na ako, trip po ni Mrs. Like for example, mountain climbing, kay feeling po na ako kung ako'y trip nga di niya trip, di po niya masuportaan, may pagwa na lang. So, okay ra po ko kay paremig trip. Pero kung for example, kamo mga couple, namoy trip na murag
mismo inyong wife, mo support na siya mo, padigid sila. For example, biking. Yeah. Di ba nga na? Di sila go. Gamotor, di sila go, ana. Then, walang yung respeto ay kung okay ra po sa imong wife, then okay ra po ka, basta na lang, paghuman lang, mag-uban man po gyapon mo, napon mo yung own trip doha. Ako, I think, para sa ako, okay ra ko. Okay ra ba na si mo, Brad? Kailangan ba pareha okay ra ba sa imong Di man ganyan kailangan, pero mas may gito itong 90% at least pareha mo. may para magkasinabot. Kaya kung dili, saka na lang ano. Si Maria itong pangutanon. Of course. Say of course. Okay naman. Say okay ang? I think it's okay nga dili good completely pareha mo og hilig or whatever. For as long as nagid mo yung grounds nga pareha mo with So your namoy friends. own ninyo nga tripping. Namoy own nga tripping. Yan. Kanagakabuhat ra ninyo. Pero kato lang sa story na to ganina, di na po gusto nga ipagbulag mo tungod kay Yes. di na po. So di lang respeto na siya. I mean, namin nga, nagaling uban couple, di lang kita pareha tanan. Nagaling uban couple or married couples nga, or bisa pag mag-uyab ba nga, kumulag ang iyang uyab, na siya yung mga girlfriends niya, mga onyabas niya, then kapasagdan na sa banan, okay, si enjoy lang, basta kay, di ba? Or vice versa, ang babae ga, bana kabalo siya na yung mga grupo, mga eagles, lions, katol, tanan, pasagdaan na po nila, basta kay okay sila din, okay lang po ko, ana. Pero sige ibang yun, mambugno yun. Di ko ganaan ang grupo. Kay katong last nga naglaag mo, motong nahitabo nga namoy nadala nga babae. Wala yan. Bisag dili, ikaw ang part na nadamay lang ka, or na grupo nga pag mag-uban mo, na gubot. Makitag sumbagay. Na grupo nga lahi ang tripping, kay nga dili kay uyon sa inyong relihiyon. Yan lang, mo na ibugno na dayon, may gala. So dapat, okay rami ana, namoy on, dahil sila ikuan, basta ending kita, naputay on. Problema kung di mo uyon, pero kamo duha po, di po mo, ay, iba tatong uyon mo sa barkada, pero kamo duha mo dili uyon, wag ihapon. Nag-uyab pa mo. Nag-uyab pa mo. Kabibo ba? Respeto ay lang. I think para sa ako, respect lang. Respect to each other lang, no? Yun. Kung ano yung trip, hindi sagdi. Kung konti nga na, respeto ay lang. If what makes him happy. O lang, for example, mga motor, support lang ka, ikaw may tigbayad sa mga accessories. Wow, Kung tigbayad, ana. Kagasto ba? Tapos nakita lang nyo sa Facebook, nailahi angkas. Sa labaon. Sa labaon, B. Pag magkamo mga asawa, ay kamoy nagasto sa motor, ta nakita nyo gipanchicks, layan na angkas, ako sa inyo, kuha mo ng tubo. Bunal-bunali ang motor. Ang motor. Hidumtan ang motor. Ang motor na lang ang motor. Ayaw ang imong guan motor, boba guba. Buka guba ang suga. Puta lagi. Ang motor. Bang bu ako. So ano na tirada dia? Sumura to. Okay, bye. Bye! Masula na po. Wait Yeah. lang, nala importante nga ipa-announce na to ang friend na si Oka Bells. Sa taxi driver nga na plate number nga P3V036, palihog daw ko pakiuli sa gown nga nabilin, sir. Nga nanakayan daw, auntie ni Oka Bells. Nga, Again, siya nga taxi? Asa nagsakay? gikan sa Gaysano, padulong anang Rich Manure nga ko. Okay. So, palihog lang ko, sir, dire or dato sa hotel. Boss, sa mga taxi driver na mabutan, basta nakapaminog MOR nga taxi driver, automatic yun na buutan yun na may gala. Thank you, Daan. Kay kanang mga taxi driver nga kuan, mga laig batasan, tan maminog MOR, mabuisitan na, mo sa kaya na. Tapos ang car stereo ana, mubuga o bawg tiil. Yeah! Parang pasahero din na gana. Naisumpa. Salamat, Daan. Pasensya sa kahasel. P3V036. So, muna to, ha? Agad to you, Thank you. Muna to, pakiuli, boss. Always remember that laughter is the best medicine! But if symptoms persist, Consult your doctor! Ano ba ako? Gusto ko lang kasi makasigurado. Ang tagal na pa